Tanang na ay kinabuhi, moingon, dalaygon ang Diyos. Salamat sa Ginoo nga kita gitagaan pa sa Ginoo og kinabuhi. Salamat ba mo sa Ginoo nga naa tay kinabuhi. O kining kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato, ihatag nato kaniya ang pagpasidungog, pagpasalamat. Praise God, pinaagi sa pagdaig o pagsimba. Sa walay paglangan mga igsuon ko, praise God, hallelujah. This Sunday is Pentecost Sunday. Amen. O dili lang ang United Pentecostal Church nagaselebrar karon sa Pentecost Sunday. Kung mutan-aw ta sa social media karon, halos ang tanang simbahan na ay Pentecost Sunday. Ang mga Katoliko karon nag-Pentecost Sunday pod sila. Ang mga Baptist nag-Pentecost Sunday. Ang mga GIL nag-Pentecost Sunday. All over in the Philippines, mga igsuon. Praise God. Giselebrate ang Pentecost Sunday. Para mahibalo ang tanan unsa ning Pentecost Sunday, mao ni ang pag-celebrate nato sa panghitabo sa Pentecostes didto mga igsuon ko sa Upper Room. O kung magbasa kag Biblia, praise God, naa nahitabo didto na mga igsuon ko sa Jerusalem, sa Israel. So 2,000 na katuig ang nangagi kapin gikan karon, paatras mga igsuon ko didto na nahitabo. 2,000 anyos na kapin ang nangagi. Gitawag Pentecostes. O pasalamat tas Ginoo nga kining Pentecostes, kining nahitabo dias Biblia mga igsuon ko nga Pentecostes, ato na mga igsuon kong nasinati sa atong mga kaugalingon. Kay basta nangalagad ka Ginoo, makasinati gyud ka ni anang gitawag Pentecostes. Unsa man di ay ng Pentecostes? So mao ni ang atong giselebrar karon. Mahibaluan yung tanan sugod pa lang sa Sunday school kaganina, gina-explain mga igsuon ko unsa nang Pentecostes. Kinahanglan natay mahibaluan mahitungod ana. Dili pwedeng mga lagad ka Ginoo nga wala ka kabalo unsa nang Pentecostes. So ang Pentecostes mauna si usbuna ko ang paglihok pinakauna sa Espiritu sa Dios ngadto sa tanang magtotoo sa Ginoo. Amen. Asa na unang nahitabo sa history, sa kasaysayan mga igsuon ko, 2,000 anyos na kapin nangagi didto na sa ministeryo, praise God, sa mga apostoles. Tanan mo ingon, praise the Lord. Dugang paniana mga igsuon ko, grabe, tanaw ko sa kuan kagahapon pagsugod, hangtod kaganinang buntag itanaw nako ang social media, halos ang tanang mga kasimbahanan nag-celebrate karon sa Pentecost Sunday. No? So sa dugang ni ana, pasalamat tagdako sa atong Ginoo. Praise God nga nakauban nato ang alagad sa Dios. Usa ka pastor mga igsuon ko nga nagadumala usab sa simbahan. Amen. Praise God nga akong ipaila sa inyo nga unang mamumulong karon. Pasalamat tagdako nga nakauban nato si Pastor John Rico Pablo. Amen. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Praise God, og mo'y una natong mamumulong karon. Ako nang giniingnan ng mga kaigsuunan, pag moambot ang atong bisita, mao ni atong trabaho ron. Tanang mga membro, tanang mga kaigsuunan makadungog sa pagwali mahitungod sa Pentecostes. Everybody say praise the Lord. Og kining pagwali sa Pentecostes, mga igsuon kining panghitabo dito sa Upper Room para mahibalo mo, dili lang naglitok sila naglaylaing pinulungan. Di ba mo na unang nahitabo dito? Oh, nya na kadungog ko mga igsuon ko dito sa ako lang dalakyatan Pastor John Rico kadali adi sir kanako patindogon dire gitan-aw nako social media mga igsuon o sa kapari mingingon siya nga diya sa simbahan mga igsuon ko kinahanglan isa ra gyud kunoy mag-speak in tongues pari ang niingon ana no awa ko kabalo kung giunsa niya basa ang Biblia giunsa niya pagsabot ang Biblia kay matag simbahan ko no dapat usa ra gyud mag-speak in tongues. Kana maglitok og laglain-lain pinulungan usa ra gyud daw kundi pinakadaghan na gyud kunong duha. Oh, mo na ilang gitudlo sa ilang simbahan dili po nato sila basulon basig ang ilang pagbasa didto ra pud taman. Pero kung imong basahon ang Biblia, ang Pentecostes nahitabo silang tanan naglitok naglain-lain pinulungan. Kay gitudlo nila karon sa social media mga kasimbahanan sa dagko kayong mga gitawag mga igsuon kong mga simbahan nga kung maglitok ko ng lain-lain pinulungan ang tanan nga mga membro iyan na kuno nas demonyo.
Kuyaw, mga igsuon. Ignay mo katapad, kuyaw. Mao na nga bulahan ang taong magbasag Biblia. Kaysa magsunod-sunod ra ka og tao nga ang gitudlo di na mao. Pag moingon ang nagtudlo nimo mangambak tag impierno, moambak pog kag apil. Mula gisultis Biblia nga ang nag-agak buta, ang giagak buta, kisa may mahulog, ang nag-agak ra? Buta ang nag-agak, o niyang giagak buta, ingon ang Biblia, silang duha mga hulog sa gahong. Dili pwedeng mo excuse ka, dili pwedeng exempted ka. Ginoo, pwede ba nga exempted ko, luwas ako kay ang nagwali na ko, kulang. Nya kung giwalihan kay kuwang-kuwang. Pwede ba Lord nga exempted na ko Lord, i-impirno nang nagwali na ko kay kuwang yang itudlo. Kung ingana, okay ra kayo, bahalag tudloan tag sayop. Okay ba? Okay ra kayo na, bahalag tudloan tag sayop. Kung maunay principle sa Ginoo, pero di man ang principle Ginoo ingana. Ingon ang Ginoo ang nag-agak buta sa sumpay sa Biblia. Ang giagak pud buta, wala ningon Biblia nga ang nag-agak ramo oy maimpirno. Ang giagak maapil pog ka-impirno. Busa gina-challenge sa to ang tanang mga membro pagbasa taon mo Biblia. Magpalit mo Biblia katungwa pay Biblia. Kung naay mga cellphone, pabutang mo Biblia sa inyong cellphone. Kay naglipanang pagtulunan karon nga nagahatag pagkayagaw pangunahuna sa mga tao, mo'y hinungdan nga naay relihiyon ang tao, pero paingon gihapog impirno. Naay relihiyon ang tao, pero paingon gihapog impirno. Ngano? Kay wa magsunod sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Murabag ang pagsunod sa Ginoo, hap-hap lang. Lisod magtibuokon. May nagmanok, pastor nga Bisaya, kay pwedeng tibuokon. Pero pagtulunan sa kaluwasan, pwedeng hap-hap lang. Walay hap-trot makalangit. Kinahanglan mo sunod tas kamatuoran. Muna kay Pentecost Sunday man karon, salamat sa Ginoo nga makadungog tas pagwali sa mga alagad sa Dios. Praise God, intak naas kabuntagon bahalag init ang atong gibati tungod sa kulurop ug sa init sa adlaw. Tagaan sa natong pipila ka mga minutong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pwede bang palakpakan nato ang Dios? Hallelujah. Sa di pa na ko nihatag sa alagad sa Dios, the Bible said, man shall not live by bread alone, but by the word that proceedeth out from the mouth of God. Nabuhi ta dili lang sa tinapay, pagkaon, pamaw, paniudto, panihapon, kundi nabuhi ta sa mga pulong sa Ginoo nga atong madunggan. Ug nangayon ang Biblia sa Romans chapter 10 verse 17, faith is cometh by hearing, and hearing through the word of God. So kung gusto kang makabaton kag pagtuo, paminaw sa pulong sa Ginoo, ayaw og gawas-gawas, paminaw hangtod mahuman ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Ako nang ginaking ko ninyo, this is the type of marathon preaching. Tanan mo ingon amen? Excited ba ang tanan? Oh, ang ato karong mamumulong pinakauna mga igsoon, graduate sa Bible, Acts Bible College. Tawagon gyud nato nag-college para mo ana pong uban ba? Unsa man na ang nagwali na eskwelahan? Kay kining mga taong mga professional ra kayo, di maminaw basta way grado ang magwali. Di ba? Minsan lang nga, unsa man na graduate nagdusi ka tuig. Pero sa Biblia, ang way mga grado gitawag sa Ginoo para paulawan ang mga dagko grado. Kay dili ang pagkataas sa imong grado makapabag-o sa imong kinabuhi. Dili ang taas ni mga profesyon makahatag nimo kausaban sa imong kinabuhi. Kay ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo na man kay grado wa professional man kag di, basta nagsunod ka sa pulong sa Ginoo na ay kausaban. This is the reason why niata para maminaw sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan tag change sa kinabuhi. Kinahanglan tag changes sa kinabuhi. Tanan mo ingon, praise the Lord. Muna nga samtang maminaw mo maayo sa alagad sa Dios, praise God ining taknaa,
Amen. Patindogon sa nato way lain mga igsoon Pastor John Rico Pablo tindog palihog Pastor John. O kapikas yung kinabuhi Sister Kissy Jane Pablo. Praise God. Ato sila ipailan ninyo mga igsoon kay wa pag yun mo sukad kakita sa ilaha. No? Atubang sa mo palihog dito Pastor. Pastora na. Okay, kini si Pastor John Rico Pablo, graduate sa Acts Bible College Manila. Magadumala siya sa simbahan karon dinhi sa UPC Monte Verde. Palakpakan natong alagad sa Dios. Unya si Sister Kissy Jane, pastora na ni mga igsoon ko, pastora na ni. Kay nag-eskwela pod ni sa training program usa po ni sa atong estudyante dire. Ang mga batch dire kinsa toy mga batch ani dire patasan kamot. Kamo pamuminyo ay sa mugminyo pang-eskwela sa mugtiwas kay siya naguna-una na. Okay? So mao ni mga kaigsuonan, salamat kay makalingkod na mo. O pasakaon natos Pastor John Rico Pablo dire sa taas. Ang tanang malipayong maminaw sa pulong sa Ginoo moingon amen. Ang tanang malipayon ni palakpak ang kamot. Praise God. As I said, this Sunday is Pentecost Sunday. Unya kining Pentecost Sunday, gawas nga naay maglitok nagkalain-laing pinulungan, makadawat sa balang espiritu, ipaabot sa Ginoo ang milagro karon, and then naay mga balatian nga nagkinahaglag kaayuhan mahitabo na sa imo karon basta magseryoso kag paminaw sa pulong sa Ginoo. Mao na ang Pentecost Sunday. Naay milagro nga himuon ang Dios. Ang naay balatian tagaan og kaayuhan. Ang naay kalibog tagaan og apsay nga pangunahuna. Ang walay revival tagaan og revival. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Og mo niya akong gikanindutan ani nga pagpangalagara. Kay dili lang musud taman ta simbahan para mutanaw og mga tao. Maminaw kun dili mabatyagan pagyud nato ang presensya sa Ginoo. So walay paglangan akong ihatag mga igsoon sa alagad sa Dios, Pastor John Rico Pablo. Clap your hands to the Lord and everybody say God bless Pastor John. Praise the Lord. So makausaday ko na to ang atong Ginoo. Una, salamat sa Ginoo nga siya hallelujah. So makausaday ko na to atong Ginoo. Hallelujah. Dalay ko ng Dios gawa ko magdahom nga makaabot ko dinhi nga dapit mga igsuon. Hallelujah. Kay ang ako lang yun mga igsuon nga first time na mo maka-attend ini nga buluhaton mga igsuon ko sa Pentecost Sunday. O ang ako lang yung pagdahom pastor maminaw ra gyud ko moingkod ra gyud ko kaya nasa kong una-una gimingaw na gyud ko sa wali ni pastor. Gusto gyud ka maminaw sa wali ni pastor pero ako magdahom nga makatindog dai ko dai. Hallelujah. Tungod kay doon na tay gikinahanglan nining adlaw. Dili lang kay Pentecost Sunday, mga igsoon ko nga nagkinahanglan ta, mga igsoon ko uga kadasig kundili sa matag adlaw nagkinahanglan ta sa pulong sa Dios. Aton daygon sa makausa ang atong Ginoo kanang kusog nga mga pagdaig ug mga palagpalakpak. Hallelujah. Glory, hallelujah in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Niya ta karon sa balay sa Dios. Hallelujah. Dili aron nga mulantaw lamang ta, dili aron nga maminaw lang ta. Nianhita mga igsuon ko, aron nga makabatuntag dako nga pagtuo, aron nga makabatuntag dako nga pagsalig, aron kita mapuno o pabusog. Hallelujah, sa pulong sa Dios. Hallelujah. Ganyo na ko ang tanan sa pagpanindog. Praise the Lord. Hallelujah. Dili na ko magpaila-ila sa akong kaugalingon. Hallelujah. Kay gipaila-ila namin ni pastor mga igsuon. Hallelujah. Anhita sa pinaka-importanting bahin mga igsuon. Hallelujah. Mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kung doon na mo'y bala ang kasulatan, praise God. Ato abrihan mga igsuon ko sa book of Deuteronomy chapter 20 verse 1. Then, sa 2 Chronicles chapter 20
Hallelujah. Verse 5 and verse 8 mga igsoon. Hallelujah. So atong basahon dinhi sa verse 1 sa Deuteronomy chapter 20 verse 1, sa diha nga moadto ka sa panggubat batok sa imong makaaway o mga kita ka o mga kabayo o mga karo o usa ka katawhan nga labaw kay kanimo, dili ka mahadlok kanila, kay si Jehovah nga imong Dios nagauban kanimo, ang nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Then sa 2 Chronicles chapter 20 verse 5 and 8. So gingon diha mga igsoon, o si Jehoshaphat mitindog diha sa katilingban sa Juda o sa Jerusalem sa balay ni Jehovah at ubangan sa bag-ong sawang. Verse 8, o sila na namuyo didto og nagtukod kanimo og usa ka balaan nga puloy-anan didto alang sa imong ngalan sa pag-ingon. Kun ang kadaot mudangat kanato ang espada paghukom, kun kamatay kun gutom kami managtindog sa atubangan ni ining balaya o sa atubangan nimo, kay ang imong ngalan ania ni ining balaya, og magatuaw kanimo sa among kasakit og ikaw magapatalinghog og magaluwas. Akong ganyo si pastor sa mga pagampo. Father God, we thank you so much for the reading of your word. Hallelujah. Nagampo imong alagad o Diyos, pagpadayon nga samtang magawali si Pastor John alang sa imong mga katawhan ning dapita o Lord God og sa UPC Monteverde, tanan mga kaigsuonan nga niya karon. I pray God, hallelujah, for the impartition of your word. Hallelujah. I-bless o Diyos, hallelujah, ang imong mga katawhan o imong mga kanakan karon. Samtang magapanlito kay mong alagad, ikaw magadihog pinagi sa imong espiritu. Ginapos ang buhat sa yawa o pagduha-duha daw tang espiritu in the name of Jesus Christ of Nazareth. Let your spirit moves, hallelujah, in our midst, O God. Hallelujah. Dalaygon kas walay katapusan, amo kang gipasidunggan, gipasalamatan amahan sa ngalan ni Jesus nga mon Dios ug manluluwas. Amen. Sa makausa daygon nato ang atong Ginoo makahimo ang tanan sa pagingkod. Praise God, ita magalangan mga igsoon o sa makausa mayong buntag sa tanan o mayong buntag usab sa atong sectional presbyter uban sa iyang pamilya nga gitugutan ta mga igsoon ko nga muwali, hallelujah, sa pulong sa Dios nining adlaw. Sa atong gibasa mga igsoon sa Deuteronomy chapter 20 verse 1, then sa 2 Chronicles chapter 20 verse 5 and 8 mga igsoon. Hallelujah. So dadon ko kamo sa topic nga nagauluhan, ayaw pag-undang sa pakigubat. Hallelujah. Kung atong tan-awon mga igsuon, kay nagisgot man ta mga igsuon ko, kay adlaw man karon mga igsuon ko, hallelujah, sa adlaw nga pagsaulog igsuon ko, hallelujah, sa the day of Pentecost mga igsuon ko, Pentecost Sunday. Hallelujah. So kung atong tan-awon, kung ang mga kaigsuunan o ang mga tinun-an nangundang, hallelujah, siguro dili nila masinati ang gahom sa Dios. Siguro mga igsuon, kauban sila sa mga tao, hallelujah, nga naa sa gawas, nga nagalantaw kanila. Apan tungod kay duna sila'y dako nga pagtuog pagsalig sa atong Ginoo, hallelujah, sila wala muundang igsuon og ilang na sinati sa mga kaigsuunan. Dili lang kay sa mga tinun-an, kundi dili sa mga kaigsuunan na sinati nila mga igsuon ko ang gahom sa Dios. Kung unsa ang gahom sa Ginoo. Hallelujah. Dunay gamhanan mga igsoon ko pagkagamahan gahom mga igsoon ko sa mga politiko. Dunay gahom mga igsoon ko, hallelujah, sa kaaway. Ug duna po'y gahom sa Dios. Apan ang gahom sa Ginoo mga igsoon ko, hallelujah, kung imo ning masinati, hallelujah, masinati nimo ang kabaguhan, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Mo nang mianhita mga igsuon ko nini nga dapit. Hallelujah. Mianhita sa balay sa Dios. Hallelujah. Dili lang kay alang sa pagsaulog. Hallelujah. Sa Pentecost Sunday mga igsuon ko, masinati nato ang gahom sa Ginoo kun dili sa matag adlaw. Hallelujah. Kumutuo lang ka, musalig lang ka sa Ginoo, kuptan lang nimo ang pulong sa Dios. Hallelujah. Imong masinati sa matag adlaw, sa matag oras ang gahom sa Dios. Hallelujah. Atong daygon o himayaon ang atong Ginoo. Igsoon, ayaw pag-undang sa pakigubat. Hallelujah. Uy, matanawon mga igsoon diha sa buksing. Amen. Hallelujah. Ang gikinahanglan diha ang kusog. Kay lisod pod, mga igsoon ko, hallelujah, makig-away ka nga wala kay kusog. Tigod ka makadaog. Hallelujah, diya sa pakig-away sa boxing, igsuon ko nagkinahanglan kag kusog aron imong mapatumba ang kaaway. Hallelujah. Unsa pa igsuon? Dili lang kay kusog lang. Gikinahanglan nato, mga igsuon ko, gikinahanglan nila ang kaligon. Amen. Magunsa man pud ang kusog. Unya wala kay kaligon igsuon. Pildi gihapon ka. Hallelujah. Unsa pa igsuon? Taas kag hangin. Amen. Hallelujah. Kinahanglan nga taas ka og hangin mga igsuon ko, o kinahanglan nga naa kay mga pag-antos. Bisag asa ka igdoon mga igsuon ko, hallelujah, tungod kay doon na kay pag-antos, giantos nimo ang mga sakit mga igsuon. Hallelujah. Kung sumbagon ka sa gilid, magwantar nimo, maantos ra nimo. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Diha pod mga igsoon ko sa gira, gikinahanglan diha ang alert, o gikinahanglan nga magbantay ka igsoon. Amen. Hallelujah. O gikinahanglan diha maigsoon ko, og kinahanglan master ka. Bisag imo ng piyong-piyungan mga igsoon ko, hallelujah, tungod kay master na kamugunit og armalite. Master na kamugunit og armas, bisag piyong-piyungan nimo ng kalaban, igo gyud na. Okay, nagpractice ka igsoon. Amen. Apan kung makigubat ka mga igsoon ko nga wala ka mag-train mga igsoon ko, hallelujah, ay na lang. Ay pagdahom nga makauli pa ka sa inyo. Ayaw pagdahom maigsoon ko, mausab na diha sa pagpangalagad. Amen. Hallelujah. Gikinahanglan nato ang kusog, gikinahanglan nato una ang tabang sa Dios, gikinahanglan nato ang kaligon nga gikan sa Ginoo, gikinahanglan nato ang taas nga pailob bisag dunay problema, bisag dunay mga kasakit, bisag dunay mga pagantos. Hallelujah. Praise God. Makapailob ka igsuon, makapaubos ka sa imong kaugalingon, tungod kay ang Dios mo hinitabang kanimo igsuon. Hallelujah. Praise God. Gikinahanglan usab sa pagpangalagad mga igsuon ko nga alerto ka kanunay. Amen. Hallelujah. Kay ang atong kaaway dili tao igsuon ko, hallelujah, dili unod sa unod, kundi ang atong kaaway dili nato makita, apan mabuntog nato na pinaagi mga igsuon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa atong mga pagampo, pinaagi sa mga bulaton sa Dios. Mapukan nato, mapalayo nato, mapadagan nato ang buhat sa kaaway. Hallelujah. Ayaw gyud kuwat mga igsuon ko, hallelujah, ang kusog ug kaligon, hallelujah, ug ang taas nga pailob igsuon ko diha sa pagpangalagad. Kay kana kung mawala mga igsuon ko, hallelujah, na mga panahon ayaw pagdahom mga igsuon ko, ayaw katingala nganong na mga panahon nga maluya ka, na mga panahon mga igsuon ko nga ma-discourage ka. Tungod kay wala ni mo bantay igsuon ko nga ang kaaway naghinay-hinay sa pagguba sa imong pagpangalagad. Matingala ka igsuon ko, hallelujah, nga dili na ka makaampo maigsuon ko, tungod kay gihinay-hinay sa pagguba sa kaaway igsuon ko ang imong mga pagampo. Hallelujah. Ang kaawa, hallelujah, ang kalaban mga igsuon ko, ang tirada sa kaaway dili mga igsuon ko nga mga tao nga wala sa Dios. Ang iyang unang kaaway
igsuon ko, hallelujah, kining tao nga duol sa Ginoo, kining tao maigsuon ko nga mahinampuon, kining tao nga saon mga igsuon ko, hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Sa unsang paagi kita makapabiling ligon bisan pa sa mga pag-atake sa kaaway. Hallelujah, gingod ha mga igsoon, gikinahanglan nato ang tabang sa Dios aron nga magpabiling kitang ligon. Hallelujah, diha sa pagigubat kun mosalig lang ta sa atong kaugalingong kusog, tiyak na hindi tayo mananalo sa pakikiglaban. Kaya maraming mga Kristiyano ang bumabagsak sa kanilang panampalataya dahil ang kalakasan mayroon sila ay hindi nagmula sa Dios, kundi kailangan may soldo sa kanilang sarili kalakasan. Maudi ay nga daghay mga kaigsuunan, mga nangalagad sa Ginoo nga nangawala nimbiya na backslide, hallelujah. Tungod kay nagsalig sila sa kaugalingon mga igsuon ko, hallelujah. Ang gingon sa Ginoo, dili day ta magsalig sa atong kaugalingon, mo na ibutang sa imong una-una, mo na ibutang sa imong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan, salig sa Ginoo. Dunay problema, salig sa Ginoo. Naay mga pagsulay, salig sa Ginoo. Unsay mahitabo sa imong kinabuhi, salig sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mutabang kanimo, ang Ginoo mulig-on kanimo, ang Ginoo magpaluyo nimo, ang Ginoo mo'y makigubat. Dili ikaw kundi ang Dios. Padayon ayaw gondang sa hallelujah. Whew. Hallelujah. Nalay mga panahon nga dili nato masabtan igsoon. Hallelujah, apan kumasabtan lang dahil nato ang mga pahamangno sa Ginoo, ang mga pulong sa Ginoo, hallelujah. Dili magpabilin gihapon kita igsoon sa pag-alagad sa Dios, magpabilin untata kung nasabtan lang yun nato, hallelujah. Ang pulong sa Ginoo, ang mga pahamangno sa Ginoo, hangtod karon, hallelujah. Magpabilin unta kita hangtod sa pagbalik sa Ginoo, magpabilin gihapon kita, hallelujah. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Magunsa man ang kusgan ka, apan dili gikan sa Ginoo, useless gyapon igsuon ko, hallelujah. Bisan naa ka sa trabaho, pangayuha, hallelujah. Ang kusog nga gikan sa Ginoo, ayaw pagsalig nga dako kag lawas, ayaw pagsalig nga kusgan ka, makaya nimo ng mga butanga. Salig sa Ginoo, pangayo sa Ginoo, aron tabangan ka sa Dios sa imong mga pagipit, hallelujah. Hallelujah, aron tabangan ka sa Ginoo sa imong magikinahanglan na igsuon. Kaya magpalakas tayo sa pamamagitan ng kalakasan ng ating Panginoon. Hallelujah, sapagkat ito'y sinabi ng Panginoong Hesus sa hallelujah sa Lucas 21:36, kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Ayaw pagtugtog, hallelujah, ayaw sigig Facebook, ayaw sigig YouTube, ayaw unahang imong kaugalingon. Hallelujah, matod pa ba isuon, dili, wala magingon ang Ginoo nga unaha ang mga butang, adisir ang the kingdom of God. Ang gingon sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya kung unahon tayo nato ang buluaton sa Ginoo, igsuon ko ang panalangin. Ang imong mga imong magikinanglan musulod nimo. Mao bitaw na doon hapoy makaigsuunan, pastor dili sa ko musimba, pastor dili sa ko moatin kay mangita ko mga salapi, mangita ko para sa akong kaugalingon. Hallelujah, nasayop ka. Unaha sa ang Ginoo. Kung nulay bulaton sa Ginoo, unaha ang Ginoo. Hallelujah. Kung nagtukod mong simbahan, unaha sana, atin sana. Hallelujah, tabangi sana.
Hallelujah. Bisag unsa pa kanindot sa imong trabaho. Hallelujah. Kung dili ko kay pagpakabana sa mga buluhaton sa Dios. Hallelujah. Wala gyapon ay kapuslanan at tubangan sa Ginoo. Miyon ang Ginoo unaha ang iyang buluhaton. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Everybody shout, praise the Lord. Kaya't, hallelujah, maging handa kayo sa lahat ng oras. Hallelujah, dili na kayo mag-andam ta panahon sa Domingo, panahon sa midweek, sa lahat ng oras. Maging handa tayo dahil tayo ay anak ng Diyos. Dahil tayo ay mga sundalo ni Kristo. Hindi tayo sundalo, hallelujah, ni ining kalibutan na. Dili ta sundalo sa kaaway, dili ta sundalo sa publiko, igsoon. Sundalo ta sa Ginoo. Tungod kay gidawat nato ang iya mga pulong. Tungod kay natao ta sa tubig, hallelujah, natao ta sa Espiritu. Kaya tayo'y tinawag ng Diyos na mga anak. Kaya tayo'y tinawag ng Diyos, hallelujah, na katawan. Kaya tayo'y tinawag ng Diyos na sundalo ni Kristo. Pagkaanhindot niya na nga tawgon ka, hallelujah, sa Ginoo, hallelujah, sundalo sa Dios. Pagkanindot bisag walang wala ka, hallelujah, bisag wala kay nahuman, bisag wala kay mga bahandi, wala kay mga kabtangan, hallelujah, apan nindot kayong paminahon nga tawgon kas mga tao nga anak sa Dios, kana siya anak sa Dios. Kaysa inon ka sa mga tao, kanang tawhana, ati kayo na, kanang tawhana, palahubog kayo na. Lain. Hallelujah, maulaw ka. Hallelujah. Apan kung ang tao, kumuuna lang ka, manghalagad lang ka, dili lang ka muundang sa pagpanghalagad, padayon lang ka sa pagpanghalagad, nindot kayong paminaw, igsuon ko, hallelujah, nga tawgon ka sa mga tao, nga anak sa Dios, kana siya, anak na sa Ginoo, ayaw na hilabti, kay anak na sa Ginoo, suportay na, kay anak na sa Ginoo. Hallelujah, everybody shout, praise the Lord. Praise God. Hallelujah, hapit na kumahumanig suwan. Hallelujah, nasahid ko nga imong nabati karon ang gahom sa Dios. Dili ta mo gawas. Hallelujah, hangtod dili na to mabati ang gahom sa Ginoo. Dili ta mo gawas. Dili ta mo undang sa mga pagdahay. Kupti lang ka ng pagtuuha, igsoon, hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Ayaw maigsoon buhi. Hallelujah, kayo sana nga makatabang kanimo. Kay once nga imo nang buhian ang imong pagtuo, magkaanam, maison ko magkaanam, o kawala ang imong paghago diha sa pagpangalagad sa Ginoo, o hangtod moabot ang panahon, inigbalik sa Dios, tawgon ka sa Ginoo, hallelujah, pahawa diha, wala ako makaila kanimo, pahawa diha, mga mamumuhat o dautan. Pila ka years ka nangalagad, unya maabot ang panahon nga mobalik ang Ginoo, tawgon lang ka, maison ko pahawa diya. Wala ko makaila kanimo. Pahawa, mamumuhat og dautan, sakit kayo, maison ka nga naman, tungod kay niundang ka sa pagpangalagad, tungod kay niundang ka sa pagkigubat, maison ko, hallelujah, tungod kay wala nimo makaya ang mga pagsulay, ang mga problema sa imong kinabuhi, igsoon. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Kung kita maluya man tungod sa mga pagsulay, kung kita maluya man tungod sa mga problema, kung kita maluya man tungod sa mga kasakit, kung kita maluya man, hallelujah, tungod sa mga tentasyon, hallelujah, sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga mudool dayon ta sa Ginoo, ayaw paglangan, dool sa Ginoo, kung moabot ang pagsulay karon, dool dayon sa Ginoo, kung moabot ang pagsula ang mga problema, dool sa Ginoo, ayaw paglangan na igsoon, ipiko ang imo mga tuhod ug tawga ang Dios, hallelujah. O ang Ginoo mo tabang kanimo mga igsoon, hallelujah, aron kita ihang tabangan sa atong pagkigaway niini mga butanga, at huwag tayong magtiwala sa sarili nating kalakasan. Tandaan mo kapatid, hindi natin kaya ang mga kalaban kung wala ang tulong ng ating Panginoong Hesukristo.
O na ibutang sa imo hunahuna, Ginoo, dili na ko kaya kini nga pakig-away, kini nga mga problema kung wala ang imong tabang. Apan kung naa ka, Ginoo, magpaluyo ka nako. Hallelujah. Kaya kini nako, Ginoo, bisag unsa pa ka nakadagko, Ginoo, makahimo gyapon ko sa pagdagan, makahimo gyapon ko sa pagsayaw. Hallelujah. Mo na timan na iigsoon. Hallelujah. Apan kung wa ka magkinahanglan sa Ginoo, ayaw pagdahom nga magmadaugon ka, ayaw pagdahom nga magbalampuson ka sa imong pakigaway igsoon. Hallelujah. Kung kining atong kaugalingong kusog mo'y atong kagisalighan aron sa pagkigbugno sa mga pagsulay, tiyak na tayo ay hindi magtatagumpay sa ating pakikipaglaban. Everybody shout, praise the Lord. Apan kung ang Ginoo may atong kusog, sultian ta ka sa wala pa ka musugod sa pakigbugno sa mga pagsulay o sa mga problema nining kalibutan na nagmadaugo na kadaan tungod kay ang Ginoo mo'y nag-uban kanimo. Hallelujah. Bisag unsa pa nakadako nga mga pagsulay, hallelujah, tungod kay ang Ginoo may imong kauban. Hallelujah. Gikinahanglan nga sa matag oras, hallelujah, pangayoon nato sa Ginoo ang kusog. Nga naman, kay bisan moabot ang mga dagkong pagsulay sa akong ginainyon, bisan kung moabot ang mga problema, kung moabot ang kasakitan o sa mga pag-atake sa kaaway, nga maatlan ka, nga naa sa kaluyahon sa pagpangalagad. Lagmit, dali ra kang mapukan. Lagmit, hallelujah, dali ra kang mawala. Hallelujah. Mo nang gikinahanglan nato ang kusog gikan sa Ginoo. Hallelujah. Kaysa huna-huna sa tao, sayon ra kayong mga lagad, simple ra kayong mga lagad, nasayop ka. Dili sayon, kung sayon pa lang ang nangalagad, ang pagpangalagad, daghan na tanay tao, hallelujah, nga atong kauban karon, daghan na tanay tao nga niya karon, kung dili ang tanan nga mga tao may suon ko nagapangalagad unta sa Ginoo, dili sayon ang pagpangalagad. Hallelujah, lisod ang pagpangalagad mga igsoon ko, hallelujah. Mo nagikinahanglan nato ang pag-antos, kung kay nagkinahanglan ta nga hallelujah nanghandoy ta nga makasulod ta sa gingharian sa langit, makasulod ta sa puloy-anan sa Ginoo. Gusto nato makauban ng Ginoo bisag lisod ang pagpangalagad, tungod kay nanghandoy ta nga makaabot ta, hallelujah, makauban nato siya igsoon. Hallelujah. Padayon, ayaw pagundam. Atong daygon ang atong Ginoo. Hallelujah. Padayon. Hallelujah. Dili nato hunungon. Hallelujah. Bahalag unsay mahitabo sa atong kinabuhi, dili ta mohunong. Hallelujah, himo ang bililhon ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Naibalo ba kang ano, tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang atong pagkaon sa atong espirituhanong bahin. Kung ang tao nga dili mo kaon, huyang, walay kusog, luya, hallelujah, ang lawas, dali ra kang masakit mga igsoon nga naman. Hallelujah. Ingon ana usab ang atong kalag, kung dili nato pakanon sa pulong sa Ginoo, hallelujah, labi na sa pakig-away nato, sa pag-igubat nato, kung wala nato atimana ang atong kalag, dili nato kaya nga hallelujah, gubat ni ana igsoon, dili nato kaya. Kinahanglan atimanon nato ang atong pisikal, pinaatimanon usab nato ang atong espiritual aron sa pag-igubat mga igsoon ko, andam na ta, hallelujah, og lig-on ta igsoon ko, hallelujah, og atong mapukan kanang atong kaaway mga igsoon, hallelujah. Praise the Lord. Church, di ko matapos mga igsoon, gikinahanglan nato gayud ang tabang sa Ginoo. Gikinahanglan nato ang iyang kusog, aron nga atong mabuntog ang mga problema, aron mabuntog nato ang pagsulay o mga tentasyon sa kinabuhi, o kining hallelujah mahimong magmadaogon mga igsoon ko ni ining tanan. Hallelujah, gihanyo na ako ang tanan sa pagpanindog. Hallelujah. Ibutang sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing,
kini nga mga pulong nga igsuon. Hallelujah. O dinhi ko matapos mga igsuon, hallelujah, ayaw gayud pagundang sa pagkigubat. Bahala kung sa'y may tabo sa imong kinabuhi, ayaw gyud undang. Ayaw. Hangtod nga dili mo balik ang Ginoo, ayaw lagi. Hallelujah. Unsay mga kuan sa kaaway, ayaw lagi. Hallelujah. Ayaw. Basta ang Ginoo nagpasidahan, ayaw. Padayon. Tungod kay nangandoy ka, padayon sa pagkigubat. Ayaw ka balaka, kay dili ikaw ang makigawhay, kun dili, hallelujah, ang Dios. Hallelujah. Ako ihatag ba yung ko? Hallelujah. Sa ikaduha. Praise the Lord. Sige mga igsuon, daigo na